Mga persons deprived of liberty sa Misamis Oriental Provincial Jail nga wala na ginaduaw sa ilang banay. Senior citizens ug adunay good conduct ang gihatagan og pinaskuhan sa usa ka babaeng empleyado nga adunay kasing-kasing sa pagtabang kanila. Ani ang report. Meet Shirley Marticio Bulala, ang simpleng empleyado sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Office. Siya lang naman ang nag-alas Santa Claus o Good Samaritan tungod sa iyang maayong advokasya. Si Shirley, tulo ka tuig na nga naga-solicit og kwarta sa iyang mga higala ug kauban sa trabaho alang sa iyang matag Pasko nga advokasya. Kini ang iyang gigamit pagpamalit og mga butang nga labing kinahanglan sa mga persons deprived of liberty aron iregalo kanila karong panahon sa Pasko. Matod ni Shirley, ang iyang kasing-kasing ang nagtukmod kaniya pagtabang panahon nga makita ang mga PDL nga galisod sulod sa prisuhan. Yes, tinuod nga dili nako na nga money. But then sa first pa lang nako nga distribution, nakita nako sa mga mata sa mga PDL, labi lang jud katong mga wala gyud sila. Kana bitong mugunit sila sa akong community. Ma'am, salamat, dalang pislit. And then makita nako silang eyes, unsa sila ka happy sa akong nahimo. So maski dili na ko to personal nga money, sa ngalan nga ako'y nag-initiate ato. Ako ang happiness eh. It's all jud ako agyud. Karong tuiga, sobra gatos ka mga persons deprived of liberty ang nakadawat siyang hinabang gikan sa iyang mga donor. Ang mga nakadawat nga PDL, mga senior citizen, mga wala na giduaw sa ilang mga banay, ingon man mga PDL nga adunay good conduct sulod sa prisuhan. Mapasalamaton kay mi nga din nakita pagyapon mi ni Ma'am Shirley o pagyapon mi kanang nahinumduman labi na sa panahon nga inani nga adlaw sa Pasko. So dako kayong kalipay susama namo nga taod-taod na sad ang pipila nga wala na duaw sa ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Sa maayong binuhatan ni Shirley, dako sab ang pagpasalamat sa kadagkuan sa MOPJ. Dako kayo ng tabang o kanang maka-relieve pud sa feeling sa mga PDL kay sila mismo ma-feel gid nimo ang Pasko kay there's somebody nga gahatag og regalo nga sama niya. Alang kang Shirley, wala kuno siya galantaw sa kung unsa man ang mabalik kaniya sa iyang pagtabang. Apan, kontento na kuno siya sa kalipay nga iyang ginabati matag makatunol og hinabang sa mga nanginahanglan. Dili tungod kay kanang nakasala na sila, ato na lang po silang biyaan, dili. Mas kinahanglan tanila anong mga panahon na baya. Busa Shirley, saludo kami kanimo, kapuso. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao